So welcome na sa mga igsoon sa atong mga sambingay sa Kristohanon. Kani atong mga sambingay daghan jud ka mga moral lesson nga makutlo nini. O magamit gyud nimo kung ikaw usa ka pastor ba, usa ka tigwali sa pulong sa Dios, pwede nimo siya magamit as an illustration aron nga mas masabtan sa mga tao ang ato ang ipasabot diya sa pulong sa Dios. Sama nga si Jesus Christ ni gamit usab mga sambingay. So nindot usab ni atong mga sambingay nga pwede nato ning gamiton sa ato ang pagwali sa pulong sa Dios. So, kung bago pa nga channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan atong mga sambingay sa Kristohanon. Actually, daghan kayo natang sambingay sa Kristohanon. So, kung naakay tayo mga igsoon, paki-scroll lang, paki-pili lang sa atong mga sambingay. Daghan kayo natang mga sambingay na by topic na diha. So, kani atong sambingay na usab karon, daghan yung ka nga makutlo na usab niini nga moral lesson. Kana bitawng Kristohanon nga puno gyapos kabalaka. So, nata istorya ana. Now, para masabtan nimo ni inani ang maong istorya. Dunay duha ka managtiayon nga nipalit sila sa usa ka farm sa dragon fruit. Nipalit sila og dragon fruit. So pag abot nila dito sa farm, nindot kayo ang tag-iya sa farm kay kung mupalit day ka dito sa punuan, libre ka og kaon didto. Didto sa punuan makakaon kag libre. So karon katong duha ka managtiayon samtang nagpalit sila, nalingaw naman sila kinaon dito sa gilibre nga dragon fruit. So ang ending is ilang nabutang ang yawi sa lamisa dito sa balay sa tagya sa farm. So karon sa tanto nilang kaon gyud kaon kay lami lagi kay libre, hangtod nga pag uli nila wa day sila kabantay nga ang yawi di ay is nabilin. Sumuto nga niuli na sila, padalagan na sila sa motor, mga mga 3 to 5 kilometers na ilang na daganan, dinha pa sila nakahinumdom nga nabiyaan day nila ang yawi sa ilang balay. Unya, muto nga mibati sila kabalaka, tungod kay aduna sila'y nabiyaan nga yawi. Siyempre, kay di man sila makasulod. So, ang ilang gihimo isuon is, gibalikan yun nila ang yawi dito sa tag-iya sa farm sa dragon fruit. Imbis nga layo na unta sila, pero ilag yung gibalikan tungod kay grabe ang kabalaka, o gawas pa nga nabalaka sila, di po sila makasulod sa balay, kay wa sila'y ikaabri nga yawi. So muto gibalikan sa bana ang mao nga yawi, o sa lakton nga pagkasulti, nakuha ra gyud ang yawi. O diha nawala ang ilang kabalaka, sa diha nga ila nang nakuha ang nabiyaan nila o ilan ang nabalikan ang nabiyaan nila. So din nilang takuto mga igsoon sa itong istorya. Actually mao po ni ang sagad may tabo sa mga Kristohanon. Kana bitawng naatay malimtan diha magsugod ang daghang kabalaka sa atong kinabuhi. Now, matod pa sa Proverbs chapter 3 verse 6, nayon siya diha, hinumdumi siya sa tanan mong pagabuhaton kay tultulan kaniya o aron tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Okay, sama sa illustration igsoon nga sa dihang duna sila'y nalimtan. Gamay lang kayo yawi ha, gamay lang kayo nga nalimtan nila. Pero grabe na ang kabalaka ang nasinati nila. Mausab niini ang mahitabo sa usa ka Kristohanon nga malimot na sa Ginoo. Iyon sa diya hinumdumi siya sa tanan natong pagabuhaton. So kung kalimtan nato ang Ginoo, malimot na tas pang Ginoo, maunay sinugdanan nga budagkan ang ato ang kabalaka. Hinumdumigsoon ang kabalaka munay pinakabugat nga dad-on sa mga Kristohanon. So nindot yun nga dili gyud ta magpadala sa gitawag og kabalaka. So sa unsa magpaagi nga mabalak-on gyud ang tao o Kristohanon kanang gikalimtan niya ang Pangginoo. The moment nga sige natong kalimtan ang Pangginoo, tuon kay nabisit as buluhaton ining kalibutana, munay sinugdanan nga nidaghan usab ang kabalaka sa atua. And hinumdum mi igsoon, daghang mga tawo nga nawad-as paglaom tungod kay napuno na sila sa kabalaka. Kining kabalaka mao ni siya number 1 gyud nga makapabugat sa tawo. Muna nga tan-aw nato dinhi sa maong verse, atong hinumduman ang Dios nganuman kay siya ang nagkupot sa yawi sa pagkamatarong. Insa dire hinumdumi sa tanan mong buhaton kay tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Susama sa maong sambingay igsoon nga
kung dili nila balikan ang Yahweh, dili pod mawala ang gikabalak-an nila. Nganuman nganong nabalaka sila tungod kay dili sila makaabri sa ilang balay tungod kay adunay nabiyaan nila nga Yahweh. Iyon usab niya na ang Dios mo'y nagkupot sa Yahweh diha sa dalan sa pagkamatarong. So kung kalimtan nato ang Pangginoo, kung kalimtan nato ang Dios sa tanan natong pagabuhaton, ang resulta niya na is dili ta makaabri o dili ta makasubay sa matarong nga dalan. Ang ending mahisubay noon ta sa hiwi nga dalan. Atong hinumduman nga kung magsubay na ta sa hiwi nga dalan, di na magsugod ang daghang kasamok sa atong kinabuhi, daghang kagubot sa atong kinabuhi. Kung nagsubay ta sa hiwi. Pero kung nagsubay ta sa matarong nga dalan, makapahimuot kini sa Ginoo. Pero hinumdumi ang Dios mo'y naay Yahweh, ang Dios mo'y naay katungod nga muabli ni anang dalan sa pagkamatarong kung kanunay tang naghinumdum kaniya. Pero kung nalimtan nato siya, dili gyud niya tultulan sa matarong nga dalan. Kumbaga, wala tay guide. Hinumdumi ang taong walay guide, masalaag yun na igsuon. Masalaag yun na sa kinabuhi kung wala na guide. Munang ayaw kalimti ang Dios sa tanan niyong pagabuhaton. Aron may giya ka, aron nga sa tanan natong mga plano o decision magiyahan ta. Kay kung wala tay giya nga gikan sa Ginoo, mahisubay ta sa hiwi nga dalan o dili matarong nga dalan, sa dautan nga dalan o compromise nga dalan, di na pud magsugod ang daghang kabalaka, di na pud magsugod ang daghang kabugat, problema, kasamok, halos tanan nga mga negative nga kahimtang sa kinabuhi maabot gyud sa atoa. Muna nga kining maong sambingay karon og katong ipaom sa maong verse nga hinumdumi siya sa tanan mong pagabuhaton. Muna nga kung napuno karong kabalaka sa kinabuhi or kung daghan kang ikabalak-an sa kinabuhi, usa ra gyud ka rason nganong nahitabo na sa imong kinabuhi. Tungod kay daghang panahon gikalimtan nato ang Ginoo. Hinumdumi once nga na kay malimtan, diha mudaghan ang imong gikabalak-an. Mudaghan gyud imong kabalaka. Tagan mo example kung malimtan ang imong cellphone sa lugar nga imo siyang nahinumduman layo na ka, didto nabilin ang imong cellphone, unsa imong bation? Kabalaka gyud nganuman. Nganong mabalaka man ka? Tungod kay imong hunahuna, basi niya nigbalik nimo, wala na didto ang imong cellphone. O di ba? Butang ragani na igsuon, pero bation kag kabalaka kung mabiyaan nimo o kung malimtan nimo. Iyan ana usab sa tong kinabuhi. Once nga ang tag-iya sa mga butang ni kalibutan na pinaka-importante mao ang Dios. Kung maunay malimtan sa atong pagkinabuhi ni kalibutan na, maunang daghan gyud kayo tang kabalaka nga muabot sa atong pamilya, sa atong kinabuhi, tanan nga aspito sa atong kinabuhi, mabalak unta basta ang Dios kalimtan nato. Muna igsuon kining mao nga sambingay karon, pahinumdum kini alang niadtong mga Kristohanon nga nagpalayo na sa Ginoo, gikalimtan nilang Ginoo, mga Kristohanon nga nabisi sila sa mga butang sa kalibutanon, mga nabisi sila sa mga buluhaton, unya nalimot na sila sa paghatag og panahon diya sa atong buhi nga Dios. Muna nga kung dili gani ta makahatag og panahon sa atong buhi nga Dios ug ato siyang gikalimtan tungod kay nabisi na tas mga buluhaton, hinumdumi igsuon ang kabalaka moabot gyud sa imong kinabuhi. Ang daghang mga kabalaka moabot sa imong kinabuhi. Ug munay makapabugat sa imong kinabuhi kung daghang kabalaka nga niabot-abot sa imong. Munang dili pa ulahi ang tanan igsuon. Usa kini ka pahinumdom nato nga ang Dios mo'y atong Yahweh nga maabli ang dalan sa pagkamatarong diin kita diha magsubay. O ang Dios mo'y makapagaan sa atong kinabuhi, ang Dios mo'y makawala sa ato ang gikabalakan. Kumbaga, kung naay Dios nga sige nimong ginumduman, dili gyud mo hari ang kabalaka. Pero kung kalimtan nimo ang Dios, harian jud ka sa kabalaka. So, salamat kayo din nilang takutob sa atong sambingay. God bless and glory to God.